manok! Sugangan! Sugdan! Unsa may lutong uli mo ana titang! Dili na! Hoy! Litsan! Usay sunod! Posporo! Andan! Sunod! Pulahan! Kutsilyo! Ay! Ayaw nag-ibuna! Kalaha! Pila ni mo? Kalaha! Pila ning bangko mo. Sunod! Nagbuak. Asya no. Asya madalaran eh. Palit bangko ano. Karon kita. Og karon! Magaling ta! Halingin ninyo! Og karon maghaling ta. Ako Tarunga! Posporo! Lighter! Lighter! Gihurot po. Magdagkot na! Og karon! But nga nagkahay! Higsi ka na! Kalahat na ito'y iuli! Mapagaw ko, ane! Sunod itong ba! Karon! Ato nang ilunod yung sinag sa babay! Uy! Ayun, wala ba yun? Sunod ito nang labas! Og karon! Ako nang ibobo ning lagay sa unggoy ang sibuyas! Uy! Sunod! Og karon! Ang lagay sa baktin ang ahos! Kabuang. Sunod! Ang tubol sa iring! Ang luya! Nawa na kapayot. Og sunod! Ang luwag! Kimbalik ka, bong! Ato sa sagulo na sila! Ay, Agay! ayun na yun, ayaw mo bayot. Ayun, hayo. Ayun, timay tayang mga... Atong sagulan! Og sunod! Ang karne! Og karon! Ato nang ilunod ang manok nga gidungoy nga gikawat pa sa silingan nilang moy-moy! Atong ukayon! Pirteng inita! Sunod! Ang patas! Og karon! Ato nang ibobo ang dugo sa dalaga! Unang adlaw sa pagdugo! Ukayon ni tuyok-tuyok! Iandos naman! Iatras! Tuyo ko naman! Sunod, idahal! Og karon! Ato nang ilunod ang iti sa tiki! Kadaghanak ka na. Atong kayo narong masagol ang iti sa tiki sa manok nga gidungoy! Sunod, itong po, North Cubes! Ato nang ilunod gihapon! Gahia! Ang atule sa baka! Ato gihapon isagol! Og sunod, tubig! Hinaya rabang! Pagkahuman, ato gihapon ukayon! Ilitak! Taklob! Taklob! Pagkainit! Dining taklaw ba, Jay? Dali ah! Og karon! Ang kalasag ni Lapu-Lapu! Hulataw ng balota! Ha! Atong abrihan kay hingon og naluto ba? Abrihan na tayo! Ato na mo kayon! Puro mo tagin yan sa uyabani, oy. Sunod! Suka! Og karon! Ato nang ilunod nag-ihi sa hubog! Atsal! Ato na pong ilunod ang dalonggan sa irong kagiron!
gihapong sagulan. Takloban hantod mapagong. Taklobe. Ato na pong abrihan. Aga. Atong ukayon. Sunod, 10 bets. Ato na naagikuan ang duga. Sunod niya buhaton. Atong ilunod ang hiniwa nga nangka. Ana, hiniwa gihapon nga nangka. Ato gihapon sagulan. Corn starch. Ako nang ilunod ang gata sa karabaw. Sagulon gihapon kay init na kaya. Pakainit. Takluban. Mahalag maon sa lana. Kat. Ato na pong abrihan. O kayon. Sunod. O karon. Atong ilunod ang binugok nga itlog. Upo na mo. Ha? O kayon gihapon. Sunod. Ato nang ilunod ang kugon. O kayon gihapon. Agay, makainit. Uwan na. Humok na. Pwede na may kanon. Mga kumalaan. Mga dagkong kao, mga siraw kalita mo. Pasti lalo sa kayong giulat. Areo. Ah. Tensa, Dok.